Ay, Auntie Lena, naghulat nimo last night. Kay dito ta mag-dinner sa amo pero wala yun ka ni abot. Oh, Arnold, I'm sorry. I forgot. Daghan ko gibuhat dito sa Hingoog. Nagabhian ako og pauli. Anong nakalimot man ka, mama? Nga kaon nakana, ikaw pa, nga dili makalimot. Bisan unsay buhaton, almost perfect. Nang hinaot jud ko dun sa akong kagalingon sa pagkamatinud-anon. Bat niining higayuna, nakalimot jud ko. Og nahibaw kong ang Diyos wa mandipay nako. Unsay buot ipasabot, mama? Ang Diyos perfect to gyud. Dili siya makalimot sa mga saad. Kanunay siyang matinud-anon sa bisan unsay iyang isulti. Oh, aduna bay daghang mga saad dinha Biblia ante? There are hundreds of promises in the Bible, Arnold. Kadaghang di ay ni ana nga mga saad linumdum pa ba ang Ginoo ni anang tanan? Yes, there is no problem for God. Nahinumdum gyud siya sa tanan nga saad. O iya gayud tumanon ang tanan sa eksakto nga panahon. Aduna pa ba'y mga saad diya sa Biblia nga wala pa matuman? Oo, daghan pa. Og mahibaw-an na kana nato usa ni anak kaadlaw nga matuman ang tanan nga iyang gisaad. Kung ang Diyos magatuman sa iyang saad, iya kining tagsa-tagsaon. O usahay usab sa hataas nga panahon. Adisir, buhatod ang mga saad. Dili ko kapaabot nga malangan pa gusto ko mahitabo na dayon ang iyang mga saad. Sabot ko Arnold, pero unsa ka kung ang akong baby daughter wala dili pa makalakaw, palakaw na ko sa kalsada masiyara. Oy, Auntie Lena, di pa na niya mahimo dili pa gaayo makalakaw kinahanglan ulaton nga siya mudako. You are right, Arnold. Santuod ang akong baby daughter, wala pa mahibalo kung unsay maayo niya. Isip ako usaman kainahan niya, maghulat ko nga siya mudako. Ug ang Diyos ingon ana pod. Naghulat sa insakto nga panahon nga matuman niya ang mga saad. Kalisod ba sa maghilat nga wala sa masayod kung unsay mahitabo? Tinuod na dyan Mao nga ang importante ang pagtuo nato. Ang Bible naghisgot bahin sa usa ka tawo nga ginganlan og Abraham. Diin na ilado siya nga may pagtuo. Ato kining mahibaluan sa iya usab nga story. Ug ato hinumduman nga ang Dios gayud matinud-anon. God is faithful. Ang tawo nga sama nimo, sama nako, na malimot og mapakyas apan ang Dios kanunay magabuhat kung unsay iyang isulti. Nahidumdum ba mo sa iyang gisaad nga deliverer? Ang imong ipasabot ante Deliver og pizza? sa Diyos